Genesis Kapitulo 46. Mipanaw si Jacob dala ang tanan niyang kabtangan ug miabot siya sa Berseba ug didto naghalad siya ngadto sa Dios sa iyang amahan nga si Isaac. Unya sa pagkagabi pinaagi sa mga pananawon giignan sa Dios si Jacob. Jacob, ug mitubag siya, ania ako. Miingon ang Dios, ako ang Dios sa imong amahan. Ayaw kahadlok pag-adto sa Ehipto, kay didto himuon ko ang imong mga kaliwat nga usa ka dakong nasod. Ubanan kong ikaw ngadto sa Ehipto, ug dadon ko pagbalik dinhi ang imong mga kaliwat. Ug inigkamatay nimo anaa sa imong kiliran si Jose. Unya mibiya si Jacob sa Berseba. Gipasakay sa mga anak ni Jacob ang ilang amahan ug ang ilang gagmayng kabataan ingon man ang ilang mga asawa sa mga sakyanan nga gipadala kanila ni Paraon. Gidala nila ang ilang mga kahayupan ug mga kabtangan nga nagpanag-iya nila didto sa Kanaan. Busa miadto si Jacob sa Ehipto uban sa tanan niyang kaliwat ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga apo. Mao kini ang mga kaliwat ni Jacob nga miuban kaniya sa Ehipto ang iyang kamagulangan anak nga si Ruben ug ang mga anak niya nga si Hanok, si Palo, si Hezron ug si Carmi, si Simon ug ang iyang mga anak nga sila si Jemuel, si Amin, si Yehuhad, si Hakin, si Uzar ug si Shol nga anak sa babae nga taga Kanaan, si Levi ug ang iyang mga anak nga si Gerson, si Kuhat ug si Merari, si Huda ug ang iyang mga anak nga si Sela, si Peres ug si Zera. Ang mga anak ni Huda nga si Er ug si Onan namatay didto sa Kanaan. Ang mga anak ni Peres nga sila si Hezron ug si Hamul, si Isakar ug ang iyang mga anak nga si Tola, si Puva, si Lob ug si Simron, si Zabulon ug ang iyang mga anak nga si Sered, si Elon ug si Halil. Mao kini sila ang mga anak ni Jacob ug ni Lia didto sa Mesopotamia. Wala pay labot kang Dina nga iyang babaeng anak mikabat og 33 ang ilang mga kaliwat. Uban usab si God ug ang iyang mga anak nga si Sifion, si Hagi, si Sone, si Esbon o si Harry, si Arudi ug si Arili, si Aser ug ang iyang mga anak nga si Imna, si Esba, si Eshvi, si Berias, ang igsuon nilang babae nga si Sarah ug ang mga anak ni Berias nga sila si Heber o si Malkel. Kini silang 16 mga kaliwat ni Jacob o ni Zelpha ang ulipon nga gihatag ni Laban kang Lea nga iyang anak. Ang mga anak ni Jacob o ni Raquel mao sila si Jose o si Benjamin, si Manasis o si Ephraim mga anak ni Jose o ni Asenat nga anak ni Potiphera ang pari sa On. Dito sila matao sa Ehipto. Ang mga anak ni Benjamin mao sila si Bela, si Beker, si Asbel, si Gera, si Naaman, si Ehe, si Ros, si Mupim, si Hupim, o si Arid. Kini sila 14 nga kaliwat ni Jacob o ni Raquel. Uban usab si Dan o ang iyang anak na si Hosim, si Neftali o ang iyang mga anak na si Jesel, si Goni, si Sir, o si Silim. Kini silang 7 mao ang mga kaliwat ni Jacob ug ni Bilha ang ulipon nga gihatag ni Laban kang Raquel nga iyang anak. Ang mga kaliwat ni Jacob nangadto sa Ehipto sa 66 kabuok walay labot sa mga asawa sa iyang mga anak lakip sa duha ka anak ni Jose nga natawo didto sa Ehipto. Miabot og 70 ang tanang kaliwat ni Jacob nga miadto sa Ehipto. Si Huda gipaadto paguna si Jacob kang Jose aron paghangyo kaniya nga tagbuon niya si Jacob didto sa Gusin. Sa pag-abot nila sa Gusin, gipakuha ni Jose ang iyang karwahe ug miadto siya sa Gusin aron pagtagbo kang Jacob nga iyang amahan. Sa pagtagbo gayod nila, gigakos ni Jose ang iyang amahan ug mihilak siya dugay. Miingon si Jacob kang Jose, andam na akong mamatay karon kay nakita ko naman ikaw ug nasayod na ako nga buhi ka pa diay. Unya miingon si Jose sa iyang mga isuon ug sa ubang sakop sa panimalay sa iyang amahan.
At tuon ko si Paraon o siltihan ko siya nga nahiabot na ang akong mga igsoon o ang pamilya sa akong amahan gikan sa Kanaan. Sultihan ko siya nga kamo magbalantay sa mga karnero o mga baka o gidala ninyo ang inyong kahayupan o ang tanang kabtangan. Busa, kung pangutanon kamo ni Paraon kung unsay inyong panginabuhi, inagayod siya, mga magbalantay kami sa mga hayop sukad sa among pagkabatanon sama sa among mga ginikanan. Sa ingon, anha kamo niya pagpuya sa gusin. Gisulti kini ni Jose, kay dili man gusto ang mga Ehiptohanon o mga bakero.